ang Ginoo mga igsuon dili gyud matugkad sa atong tawhanon nga katakos sa pagkat-on or pag-ila sa kamatuoran. Misteryoso gining Ginoo or misteryo. Mao na ang pagkatao sad sa Ginoo usa sad kadakong misteryo. Ngano nga ang babae nga batan-on mga 13 anyos namabdos nga wa hilabtig laki, misteryoso gyud. Di ta kasabot ana. Nya ngano man nga ang Ginoo nga mo'y naghimo sa tanan, maoy tag-iya sa tanan, mipili man nga mataw raan ang pasungan nga porting hugawa, mga hayop ray nagpuyo didto. Di gyapon ta kasabot ana. No? O kamo pa kay Ginoo, kamo'y naghimo sa tanan, pananglitan ikay ga-construct sa imong balay, nya inigsod nimo, adto ra ka ibutang sa ads baboy dito sa kilid sa balay, pero ikay naghimos balay, ikay tag-iyas balay. Saman, sugot ka, dili. Tubag. Dili, oy, may ngonjo ka, buang mo diha. Unya ang gapaling, ang gapapuyo pag inimo ngadto tangkal sa baboy, ang imo pag yung mga sulugoon. Ang imo mga sulugoon ba nga imong gisweldoan, mao pag iniingon nga didto ka puyo ha. Mao may nahitabuan ng Hesus God. Pag abot niya diri, ang mga tao nga sulugoon sa Ginoo, ang mga tao nga hinatagan sa Ginoo og mga grasya, mao naman nooy wa mo ila niya matud pa sa atong ebanghelyo. Nya ang Ginoo gitawag nga maoy kahayag sa kalibutan, pero pagkatao niya ngit-ngit ang kalibutan. Dili hayag kay wa may suga ang didto sa balay sa mga hayop. Ngit-ngit kay ang mga taong dunay suga sa balay wa mo dawat niya. Siya maoy tag-iyas kahayag pero gibutang siya sa kangit-ngit. Misteryoso gyud kayo. Nya ni sugot ra sad siya. Nya mao kuno ni ang gitawag og kaluwasan. Sige, lingian na imong tupad. Ing na mutuo ka nga si Kristo mo'y imong kaluwasan. Sige ka no. Ing na mutuo ka na kanang wa mulingi mga yawan ona. Ang ila nang hunahuna dili si Kristo mo'y kaluwasan. Oh, bitaw. Wa ona atong kinaiya. Kinsa may atong gitan-aw nga atong kaluwasan, ang kwarta, ang atong kaugalingon, ako na gud ni, ang atong balay, ang atong yuta, ang atong abilidad, atong talent, ang atong profession, ang atong authority. Mao na atong gitan-aw nga kaluwasan. Pero kining tanan nga akong gihisgutan, ag-iisip natong kaluwasan, oy, dali ra kaning mawagtang sa usa lang kapag pamilok, wagtang na ni. Dako kay kagbalay, usa lang kalinog, mga intensity 9, unya mga 1 minute, hurot na nang imong gisaligan nga balay, apil pa ng yuta o kalandslide. No? Kanang imong talent, kanang imong abilidad, mo imong saligan, mabangga lang ang imong gisakyan karon inig-uli nimo, igkaugma bilarana na ka. Di ba? Ay, lingian na imong tupad. Ing na dali rajud kang mamatay. Sige, ing na. Ing na ba, imong tupad ba? Ing na dali ra kay kang mamatay. Bitaw, bisyap chupilo kamumot, usara ka bangga, patay. Kabuutan ato. Bisyap chupilo kamumot, layo ra kayo tao eh. Ako layo ra kay ko ato, samot na mo. Pero kausa, padung pag yun magmisa, padung magmisa, imagine na. Nya kabuutan, obispo nga buutan, padung magmisa, gipatay pag yun. Pinaagig bangga sa sakyanan. Una, ay mo pag-ingon nga kasaligad ang sakyanan, maura na'y mo patay nato. Kanang imong pagkaon, nga daghan kay kag pagkaon, na, kadaghas giputlas tiil tungod anang pagkaon.
Kadaghan sa giatake sa kolesterol tungod anang pagkaon. Bahig salig anang kaon. Labi na sige mo kaon hantod alas 12 gabi kay notsiboy na. Nya punaan na sa ninyo karon kay holiday. Patay mo diya. Ikaugma adto kas ospital landing. Nya magsalig ka ng imong tupad, kanang imong bana, kanang imong asawa. Oy, sus. Wa ka kay bawo to asa na gimintin sa silingan. Ini ka discovery nimo, moingon jud ka, "Pastila, wa ko magdahom animal." Wa na dang imong kasaligan. Asa man ta mo salig manluluwas ang Ginoo. Matod pa sa atong katong unang pagbasa sa tuy gihisgutan dito ni Propeta Isaías, pagkatahom sa tiil nga nagsangyaw sa maayong balita. Pasabot ang atong isangyaw ngadto sa atong isigkataw, ang Ginoo mo'y atong manluluwas, dili ng mga armas, dili ng mga igugubat nga eroplano, mga tangke di gira, mga barkong igugubat nga gigamit ron sa Russia ug sa Ukraine, di na makaluwas nato. Ang Ginoo mo'y makaluwas niya. Nindot kuno kaayo ang mga tiil aning mga tawhana. Ngano man maghatag og kalipay. Sige. Lingi ay mong tupad sa ika-upat nga higayon. Ingna, kumustang imong tiil? Nindot? Kay naarabay usahay kaning atong tiil, ato radyong gamiton paglakaw sa atong kaugalingong purpose. Suroy-suroy sad mo sa silingan, oy. Nya isangyaw, dahi ang atong manluluwas, ang Ginoo ra gyud. Labi na gitong kasigig paningil ni mog utang, ingna, dahi or sir, ma'am, ang atong manluluwas, ang Ginoo ra gyud. Luwas-luwas kada Ginoo, bayri tong utang nimo. Nya ka ang Ginoo ra gyud mo bayad anak, ma'am. Nya unsa man yang isulti nimo? Buang ka. Ana. Sagdi lang, ug nganlan tagbuang basta nagsunod tas Ginoo. Ana no? Nya matod pas atong tubag sa Salmo, ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Nakakita. Giunsa man pagkakita sa utlanan sa yuta, makaluluwas nga gahom sa Dios. Kanang adlaw, kinsa man ang gahom? Ha? Kusga. Nganong nisiga man ang adlaw ba kisam ng gahom? Kana, di nakakita gyud ang tanang kautlanan sa yuta. Kanang panganod, kinsa may butang ana diha, kinsa may nagpairog-irog ana niya, mokarga pag yung tubig nga porting daghana, makalumos gud usahay, maka-flash flood gud. Hangin, nagkargag tubig, lisod magani ikargag tubig bumbiro. Ingon sila, mga buangon kuno kay ta, kaya nga to kunong gitawag fire truck, unya ang karga tubig. So ang tawag unta kuno ana water truck. Pero panganod, kuya usa doy. Panganod, gadag tubig. Kinsa may nakahimo ana? Ang Ginoo. So nakakita gyud makaluwas ng tubiga. Kanang mga yuta, kaning yuta, kinsay gahimo aning yuta? Kinsay nangangkon si yuta? Ang mga yawan no. Gilingian na imong tupad ina nangangkon kag yuta. Kana bang ka ako ning yuta? Di ra ba na imo? Ang Ginoo na ang Ginoo na gahimo. Makakita kita sa makaluluwas kay kanang yuta, basta na yuta luwas gyud ka, kanang mag-travel kag barko nga wa na kay makitang yuta, unya porting kusugas bagyo. Sus, ini kakita nimo nga anay gasiga-siga, ay salamat makadunggo kita diha. Malipay kag nanay yuta, maluwas ka. Ang tubig sad makaluwas sad, kay pulos na lang sad yuta, wa nay tubig, patay sad ta. May kisa may gahatag adang tubig be. Kana, very good children. Kinsa may nangangkon sa tubig nga ginegosyo, ang mga buangon. Di na manghatag og tubig hastang tuburan, kuralon ako ning tuburan. Kaibi ani mong ilono diha eh. Mangangkon sa tuburan. Uy, batasan. Kini na lang. Kay sayon kay ning sabton,
Kinsay gabuhat sa imong naong? Sige. Kinsay gabuhat, ana? Kinsay niguba sa imong naong? Kanang niguba sa imong buhok, sa imong kilay, sa imong ari, kinsay nang guba? Ang parlor. Mao na, giluwas tas Ginoo gikan sa kaulipnan sa sala nga maoy midagmal og mi himog kadaot sa mga maayong butang nga hinimo sa Ginoo. Muna hunong nata sa pagsunod aning tawhanon nga kinaiya nga makaguba. Mubalik tas Ginoo. Mao na ang meaning sa Christmas. Kining mga lights nga atong gihimong nindot kayo pagtimaan ni magpadanag tas kahayag ni Kristo. Di katapusang lingi. Ingna, sugod karon ayaw na nagubay mong naong ha. Sige, ingna. Mao na nindot nga Christmas gift. Unsa may makaguba gis naong kanang mukusmod ka. Guba kay nang imong naong ikusmod nimo bisag imo pa nang gipintalan igana nimo. Man guba. Unsa man aron mo nindot ang naong? Smile. Sige. Last na lang yun lingi. Ingnang imong tupad. Smiley ba na? Merry Christmas. Wa gyud mulingi ang uban. Ano man hadlok nga pagayuag Christmas gift. Salamat sa mihatag natog Christmas gifts dinhi sa atong parokya, ang atong mga benefactors and donors nga siging palit sa atong mga slots. Ako lang ning gisgutan ba kay pagkanindot gyud sa mga taong mga manggihatagon. Pagka nindot sa mahitabo sa atong palibot kung kitang tanan maghinatagay, mo ni ang atong slot ginagmay apan kinasing-kasing. Tingali ang imong 1,000 dili makapatukod og kumbinto nga 4-story building nga mag-average og 380 ang iyang diameter sa ang floor area. Di ang imong 1,000 di ginakahimo, pero ipalit na nimong slot nya moabot tag 40,000 kabuok, ahurot na ang building. Kay mga 40,000 raman ang atong budget ana. Di ba? Ingon ana ang kaluwasan mao na si Kristo na as gamay kaayong manger, pero siya'y tag-iya sa tibuok kalibutan. Aron makaamgo ta ba na ang ginagmay day natong sakripisyo, ginagmay natong pamaagi, makahatag og dako nga kaayuhan, ug ang ato sang ginagmay nga mga kabuang, ginagmay nga mga bisyo makagunob sad sa kalibutan. Mo na itong bantayan, manindog na ta mga buutan.